Adunay usa ka makadaot og delikado nga pagtulon-an nga ginatudlo sa Kristiyanismo karon. Sumala niini nga pagtulon-an, kitang tanan anaa sa ilalum sa grasya sa Dios. Busa, dili na daw kinahanglan motuman sa balaod sa Dios kay gibayran na ni Cristo ang tanan natong mga sala. Apil ang atong mga sala kaniadto, karon og ang mga mabuhat nato sa malabot nga panahon. Gitudlo ba kini sa Biblia? Niining episode, akong igahatag kaninyo ang 5 ka mga rason ngano nga bakak o dili sakto kini nga popular nga pagtulon-an. Sa milabay nga episode atong nasabtan nga ang pagtuo lamang sa ato pa ang patay nga pagtuo nga dili inubadan sa mga maayong buhat, dili di ay makahatag og kaluwasan kanato. Niining programa atong susihon ang usa na usab ka malimbungon nga pagtulunan nga ginatuuhan sa mga nagkalain-laing sekta sa relihiyong Kristiyanismo. Kini ang pagtulunan mahitungod sa grasya lamang o wala nay mga balaod. Sumala sa mga nagmagtutudlo niini nga doktrina, wala nay pagkinahanglan sa balaod sa Dios kay kita anaa na sa ilalum sa grasya. Busa kung ikaw makabuhat man og sala, tinuyuan man o dili, wala na'y problema kay gibayran na kana ni Cristo. Apan ang grasya ba sa Dios nagahatag na kanato og katugutan sa pagpakasala o paglabay sa iyang mga balaod? Ania ang 5 ka mga biblikanhong kamatuoran may tungod niini nga kontrobersyal nga topiko. Una, ang pagtuis sa mensahe may tungod sa grasya sa Dios gitagna na sa Biblia. Kining sayop nga pagtulunan gitudlo na sa panahon pa sa mga apostoles o gitagna nga igatudlo bisan pa man sa atong panahon karon. Adunay mga mini nga magtutudlo nga sa hilom ni sulod sa iglesia kaniadto apan sa ulahi nagtudlo nga tungod sa grasya sa Dios mamahimo na sa tao ang pagbuhat sa bisan unsa nga iyang gustong pagabuhaton. Sa Huda kapitulo 1 bersikulo 4, kay may pipila ka mga tao mihuyot lamang sa pagsulod, sila nga gitagana ng daan alang nini nga pagkahinukman sa silot, mga tao nga dili Dios nun, nga ginabaylon nila ang grasya sa atong Dios sa kalawayan o ginalimod nila ang atong bugtong nga agalon o Ginoo si Yeshua. Mga igsuon, dugay na diay nga gitudlo kini nga pagtulunan. Daghang mga magtutudlo ni adtong panahon ang migamit sa grasya sa Dios ingon nga lisensya sa pagbuhat og mga malaw-ayong butang. Sa ilang pagunahuna, wala nay angay ikabalaka kay mahimong mapasaylo man sila sa Ginoo sa ilang kalawayan tungod kay ang Ginoo puno man sa grasya. Sasama gihapon nga argumento ang atong madunggan gikan sa mga magtutudlo karon ug daghan ang nalimbungan ug misunod kanila. Tukma sa gitagna ni Pedro sa ikaduha niyang sulat, kapitulo 2, bersikulo 1 ug 2 nga nagaingon. Kay kaniadto may mibangon nga mga bakakon nga mga manalagna usab sa taliwala sa katawhan, ingon man usab sa inyong taliwala may manindog nga mga magtutudlo nga bakakon nga sa tago magpasulod og malaglagong mga herehiya nga magalibod bisan pa sa Ginoo nga mitubos kanila nga nagadala sa ibabaw sa ilang kagalingong hinanali nga pagkalaglag. Og daghan ang magasunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagapasipad-an. Usa ba ka sa misunod niini nga pagtulunan? Hinaot nga kining video presentation makaawhag kanimo sa pagtuon og balik aron susihon kung sakto ba o dili kini nga doktrina. Ikaduha, mahimong nakaila kita sa Dios sa pulong lamang apan ginalimod ba nato siya sa atong mga buhat? Usa sa pinakakuyaw og makahadlok nga bersikulo sa Biblia ang mabasa diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Nagaingon, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kaming mga propesiya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan.
Ang pulong mamumuhat sa dautan gikan sa English nga hubad nga who practice lawlessness sa New King James Version sa Biblia. Ang mga taong lawless mao kadtong nagatudlo nga wala nay balaod. Unsay ingon ni Kristo mahitungod kanila sa ulahing mga panahon? Wala ko gayud kamuig gaila, pahawa kamo kanako. Sa ato pa, dili di ay igo nga makailarata sa Dios o magabuhat ra og mga maayong buhat sa iyang ngalan. Gikinahanglan di ay alang sa kaluwasan ang atong pagtuman sa mga laws o balaod niya. Lucas kapitulo 6 bersikulo 46. Og nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo og dili kamo magabuhat sa akong ginaingon? Usab sa sulat kang Tito 1 bersikulo 16. Nagasugid sila nga nakaila sila sa Dios apan sa ilang mga buhat ginalimod siya nila. Sanglit mga makaluod sila og mga dili masinulundon ug alang sa tanang maayong buhat sila dunot og kasing-kasing. Kini sila mao kadtong nagatuo sa faith alone o pagtuo lamang og wala nay buhat. Kini usab sila ang nagatudlo sa doktrina nga grace alone, grasya na lamang og wala nay balaod. Kung kita mosunod nila, may apil kita sa mga isalikway ni Kristo sa iyang pagbalik unya. Ikatulong nga punto. Ang grasya libre alang kanimo apan gibayran kini sa mahal nga dugo ni Kristo. Sa sulat kang Tito kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5. Kay dihay panahon kaniadto nga kita usab dili man nagpakasabot, mga masukihon, gipay sa laag, inulipon sa nagkalain-laing mga pangibog ug mahilayang katagbawan. Kita na naggawi sa pagkamadinauton o pagkamasinahon. Kita gipanagdumtan sa mga tao o kita na nagdumtanay ang usa ug usa. Apan sa gikapadayag na ang pagkamapuanguron sa Dios nga atong manluluwas o ang iyang gugma alang sa mga tao, kita iyang giluwas. Dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy, pinagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Ang pagkamapuanguron, gugma o kaluoy sa Dios mao ang grasya nga iyang gipakita kanato. Dili tatakos sa pagdawat niini, apan tungod sa iyang gugma nakatagamtam gihapon kita niini. Sa sulat sa mga taga-Roma kapitulo 5, 6 hangtod sa 8 og laktaw sa 10. Samtang mga maluya pa kita sa gitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nung talag sara nga adunay magpakamatay alang sa uban. Bisan pa alang sa usa ka taong dautan. Hinuon aduna gayud kahay mangako sa pagpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Kay kun sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios, kita gipasig-uli ngadto sa Dios pinagi sa kamatayon sa iyang anak. Nan karon nga napasig-uli na kita, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Tinuod, dili nato mabayran ang grasya o kaluoy sa Dios. Sa pagkamatuod, libre kini nga gihatag kanato. Apan atong hinumduman nga gibayran kini sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak nga si Yeshua. Dili nato angay panamastamasan ug usikan ang sakripisyo ni Yeshua alang kanato pinaagi sa pagtudlo sa tinuis nga doktrina sa grasya. Ikaupat nga punto. Adunay dakong silot alang ni adtong nagpanamastamas sa grasya sa Dios. Ang grasya o kaluoy sa Dios dako og kay bulungan gayon. Andam niya kini ihatag kanato basta andam kita magpaubos o maghinulso. Apan kung ikaw magpakasala sa tinuyuan gayon, magbantay ka. Tungod kay Sumala sa sulat sa mga Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26 hangtod sa 31, kay kung magpakasala kita sa tinuyo sa humanta madawat ang pag-ila sa kamatuuran, wala na'y halad tungod sa mga sala, apan usa ka makalilisang nga paghulat sa paghukom, o usa ka kabangis sa kalayo nga magalamoy sa mga kaaway. Ang tao nga nakapasipala sa kasuguan ni Moises sa mapamatud-an sa duha kung tutulo ka mga saksi, mamatay sa walay kaluoy, daw unsa ba kalabing mabugat nga silot,
hunahunaan ninyo ang angay igasilot niadtong nakayatak sa anak sa Dios og nag-isip nga butang nga bastos ang dugo sa tugol nga nagbalaan kaniya og nagkapanawas-tamas sa espiritu sa grasya. Kay hingilhan ta ang nagaingon, ang pagpanimalos ako man, ako mao ang magabalos, nagaingon ng Ginoo og usab ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan. Butang nga makalilisan ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Ayaw nato hulata nga makatagamtam kita niini nga silot. Samtang aduna pay panahon, atong bag-uhon ang atong kinabuhi o bagkinabuhi kita diha sa kamatuoran o sa mga sakto nga tudlo sa Biblia. Ikalima nga punto. Ang tinuod nga grasya nga makaluwas, mao kantong makapahimo kanato sa pagkinabuhi nga mataro. Kung ang doktrina sa grasya nga inyong nadunggan nagtudlo sa pagwagtang sa mga balaod sa Dios, sayop kana nga doktrina. Ang tinuod nga grasya nga makahatod sa kaluwasan, makapahimo kanato sa pagtuman sa mga balaod sa Dios aron magkinabuhi kita nga matarong sa iyang atubangan. Sumala sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 23 hangtod sa 25, kay ang tanan na nagpakasala o nawad-an sa himaya sa Dios. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anak kang Kristo Jesus o Yeshua. Nga gipadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli, pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo, sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong, tungod kay gisayloan niya ang mga sala nga nagabuhat kaniadto tungod sa pagpailog sa Dios. Unsa nga mga sala nato ang gipasaylo sa Dios? Ang mga sala nga nagabuhat nato kaniadto. Dili apil sa pagpasaylo sa Dios ang mga sala nga wala pa nato mabuhat. Ang pagpasaylo sa Dios dili automatic sa tanan natong mga sala. Ang mga sala nga atong mabuhat sa umaabot nga mga panahon, mahimong mapasaylo lamang kung anaa ang paghinulsol o pagpaningkamot sa paglikay o pagsalikway kanila. Busa ang grasya o kaluoy sa Dios, dili rason nga kita magpadayon sa pagpakasala. Sumala sa Proverbio Kapitulo 28, versikulo 13, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid o nagabiya kanila, makadawat og kaluoy o grasya. Sa unang Juan Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 10, kung umingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon o walay kamatuuran dinhi kanato. Kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon og matarong siya aron pasayloon kita sa atong mga sala. O pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, siya gibuhat nato nga bakakon o ang iyang pulong wala dinhi kanato. Sa sulat sa taga-Roma, Kapitulo 6, versikulo 1 ug 2, busa unsa ang atong igaingon? Magapadayon ba kita sa sala aron ang grasya magadagaya? Kana dili mahimo. Kita nga nangamatay ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagkinabuhi ni ana? Usab sa versikulo 15, Busa, unsa man, magapakasala ba kita kay wala kita sa ilalum sa kasuguan, kung dili sa ilalum sa grasya? Kana, dili mahimo. Aduna pa ba'y mas klaro sa sulti ni Apostol Pablo? Sa iyang sulat kang Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 14, kay ang grasya sa Dios nga nagadala sa kaluwasan, nagpakita sa tanang mga tao sa pagtudlo kanato nga sa nadumilian ta ang pagkadili Dios nun o ang mga kailibgong kalibutanon, managpuyo kita sa kabuutan o sa katarong o sa pagka-Dios nun niini nga panahon sa kalibutan nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom o sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios o manluluwas nga si Yeshua Messiah. Mihatag sa iyang kaugalingon tungod kanato aron kita matubos gikan sa bug-os nga pagkamasupilon o pagkaputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga maiya gayod nga magkugi sa mga maayong buhat. Sa katapusan mga higala, handurawa kini nga sitwasyon. Adunay usa ka kriminal nga pagasilutan og kamatayon tungod sa iyang paglugos o pagpatay sa usa ka babae. Apan
Among pananglitan, makadawat siya og pardon gikan sa presidente nga kun diin gipasaylo siya og dili na idayon ang pagbitay kaniya. Hinuon pagawson siya sa prisuhan. Buot ba ipasabot nga libre na kini nga tao sa pagpanglugos o pagpamatay na usab? Dili mahimo. Hinaot nga inyo nang natuhog ang tinuod o biblikanhon nga tudlo may tungod sa grasya sa Dios. Ang iyang kaluoy kanato dili lisensya aron kita magpadayon sa pagpakasala. Busa magkinabuhi kita nga matarong og likayan nato ang pagpakasala. Dili aron bayran ang atong pagsulod sa kaluwasan, kun dili aron ipakita kang Yahweh ang atong gugma o pagpasalamat kaniya o sa paghatag o bili sa libre nga grasya o kaluoy nga iyang gipakita o gibayran alang kanato pinaagi sa kamatayon siyang bugtong anak nga si Yeshua. Ayaw tuguti nga adunay maglimbong kaninyo sa pagtuo sa bakak, makadaot o tinuis nga pagtulon-an may tungod sa grasya sa Dios. Mga higala, bantayi ang musunod namo nga episode samtang atong pagatun-an ang kamutuuran may tungod sa gugma o ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Kini si Roel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulon-an dinhi sa biblicaltruths.tv.